rason nga nung gibuhat ni nato kay isunod nato ang suko sa Ginoo. Okay? Ang musunod, obedience sa Ginoo. Obedience na siya. Okay? Balo mo, igsoon, sa Bible, bago nato tagaan o laing pang pagtagad, no, ang may tungod sa baptism. Sa Biblia, tanang nagdawat sa Ginoo, gibunyagan yun. Dili lang kanapitong nagdawat na ko, nga dili magpabunya. Okay? So, walay nasulat sa Biblia, nga kutob lang ka mudawat. Ang nasulat sa Biblia, mudawat o nya magpabunyag. Pero dili bot ipasabot, mudawat ka o nya magpabunyag para maluwas. Pagdawat ni mo, naluwas ka. Ang bunyag, ebidensya sa imong pagluwas, sa iyang pagluwas sa imo. Okay. Ang pagtuo ni mo, mautoy nakaluwas. Unsa may imong gituhuan, nituo ka si Kristo na matay, gilubong o nya nabanhaw. Luwas na kadaan dito. Kay naangko na nimo to. Unsa man ang bunyag? Ang bunyag simbolo sumala sa imong pagdawat dito kang Christ. Kay ang bunyag nagsimbolo ni siya sa pagkamatay, paglubong o pagkabanhaw sa Ginoo. So kung unsay nahitabo sa imo dito sa imong pagdawat kang Christ, maunay imong gipakita karon. Ang tawag aning bunyag public testimony. Kaya daghan kayong nakakita sa tong gibuhat, dili ta maulaw. Kay nganuman, public testimony niya tong gibuhat nga ikaw tong tao nga naanay kalanginan sa pagsunod diya sa Ginoo. Okay. Nan karon guhaon ako ning isa ka karakter sa Bible. Tanawin nga gihatagan og lalom nga pagtagad ni Lucas nga kung giunsa niya pagdawat si Christ og human siya nagdawat. Okay? Basahon nako ning Buhat chapter 8. Okay, unsa ning giingon sa Buhat chapter 8? Ang Buhat si Lucas nagsulat ani. Si Lucas usa ka doktor nga kauban ni Pablo sa iyang pagmisyon. Nganuman, kay si Pablo masakiton manggod. Kaya ang taong dunay sakit, doktor kinahanglan. Kaya si Lucas ka partner niya. Okay. So basahon nako ang Buhat chapter 8. Unya may usa ka anghel sa Ginoo nga miingon kang Pilipi, lakaw ngadto sa habagatan dito sa dalan nga gikan sa Jerusalem paingon sa Gaza. Kining dalana anaa sa disyerto. Busa milakaw si Pilipi ni atong higayuna. May usa ka yunuko nga taga Ethiopia nga nagpanaw pauli sa ila. Usa siya sa sinaligang opisyal o tinugyanan sa mga bahandi sa kandas. Ang reyna sa Ethiopia miadto sa Jerusalem. Miadto siya sa Jerusalem aron pagsimba sa Dios. Sa iyang pagpauli nga nagsakay karwahe, nagbasa siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isayas. Ang Espiritu Santo miingon kang Pilipi, at tua og abayi ang karwahe. Busa, itagan si Pilipi nga tukaniya o nadunggan niya ang yunuko nga nagbasa sa basahon ni Propeta Isayas. Unya nangutana kaniya si Pilipi, nakasabot ka ba sa imuhang gibasa? Ang opisyal mitubag, unsaon ako pagkasabot ni ini kung walay mo tudlo ka nako? Amanay atong basiyan ha? Unsaon niya pagsabot kung walay mo tudlo? Okay? Og iyang gipasakay si Pilipi sa karwahe og gipalingkod tupad niya. Ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa mao kini. Sama siya sa karnero nga gidala aron ihawon o sa nating karnero nga dili gayod mutingog samtang alutan. Wala siya gisulti bahin sa usa ka pulong. Gipakaulawan siya og gihikawan sa ustisya. Walay makasubay sa iyang kaliwatan kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta natapos naman. Ang opisyal miingon kang Pilipi, sultihi ako kung kinsa ang gisgutan sa propeta ni ining basahon sa kasulatan. Ang iya bang kaugalingon o lain ba? Kana iyang giingon. Busa gisaysayan siya ni Pilipi sa maayong balita, may tungod kang Jesus. Sugod gayod ni ining basahuna sa kasulatan. Og samtang nagpanaw sila, naiabot
Dahil abot sila sa usa ka dapit nga may tubig. Ana ha? May abot sila sa dapit nga may tubig og ang official miingon, ani a may tubig nganong dili mo man ako bunyagan. Bunyag ang giingon. Busa gipahunong sa official ang karwahe og silang duha na naog og niubog sa tubig og gibunyagan siya ni Felipe. Amen. Panalanginan sa Ginoo iyahang pulong. Pansino nato diri mga igsoon, duha ka karakter ang gigamit ni Lucas para maipasabot sa mga tigpaminaw sa pulong sa Dios. Kinsa ning karakter? Una, giingon niya nga karakter usa ka official nga gitawag og Yunuko, taga Ethiopia. Okay? Ikaduhang karakter mao si Felipe. Kinsa man ni si Felipe? Apostoles sa atong Panginoong Jesus. Sila ang gisugo nga magsangyaw sa maayong balita. Dili lang si Felipe, daghan ng mga apostol. Okay? Karon ang nahitabo, ang karakter sa Yunuko, makaingon ko, buutan yun siya nga tao. Nga naman, una, sinaligan siya. Kasaligan siya nga tao. Buutan dili? Buutan. Basta kasaligan, buutan. Okay. Ikadua, wadto ra gyud siya sa Jerusalem para musimba sa Ginoo. Hinimba dili? Hinimba. Parehas ba siya sa ato? Amen. Murag kita mo sulti. Hinimba. Oh, gikan sa bangkeruhan, wadto ra gyud sa turel. Bulik turel. Gikan sa turel, wadto ba yan sa bulik? Di ba? Kining Yunuko, gikan sa Ethiopia, wadto sa Jerusalem. Nagisaradaan na siya pa. No? Wala pa'y sakyanan, karwahe pa ilang gisakyan, di ba? Karwahe, kalesa. Okay. Ang gibuhat sa Yunuko, kumani ang simba, di pa siya kontento maminaw lang sa Bible. Ang iyang gibuhat, nipalit siya isa ka libro, nga ang iyang paboritong libro, si Propeta Isaias, Old Testament. Habang nagsakay siya karwahe pauli sa ilaha, nagbasa siya atong libro. Isaias. Okay. Karon nakita sa Ginoo nga nagpangita siya sa kamatuoran. Okay? Imani ha? Kung sapat na ang iyang pagsimba sa Ginoo, dili na siya walihan ni Felipe. Amen? Kung sapat na nga buutan siya nga tao, dili na siya kinahanglan suginlan sa maayong balita. Kay kung makaluwas ang pagbinuutan, di na kinahanglan si Felipe dito. Kung makaluwas ang pagsimba, dili na kinahanglan si Felipe dito. Pero unsay nakita sa Dios, nagpangita siya sa kamatuoran. Okay? Ingon sa Bible, kung masabtan nimo ang kamatuoran maghatag sa imo kagawasan. O ingon sa Biblia sa John chapter 8 verse 36, kung ang anak sa Dios maghatag sa imo kagawasan, mahimo kang taong gawas nun. Nganong kinahanglan ka mahimong gawas nun? Ingon sa banal na kasulatan, ang tao igsoon na ulipon. Sa unsang paagi na ulipon? Na ulipon siya tungod sa sala. Ingon sa Biblia, ang tanan na kasala o nakabsan sa himaya sa Dios. Nagapos ka diha igsoon. Kaya ang mindset sa tao, nagdahom sila nga ang ilahang pagkagapos ay ang ilahang binuhatan mo ay makapatanggal sa ilahang pagkagapos. Dili, ang makatanggal gikan sa pagkagapos sa usa ka tao diya sa sala, walay lain kundili ang maayong balita. Unsa man ning maayong balita? Unsa ning maayong balita? Ingon sa Bible, ang maayong balita walay lain. Si Kristo namatay, ilubong, unya, nabanhaw. Gawas ani, dili na siya matawag maayong balita. Wato kag simbahan, maayo dili? Maayo. Abi kog dautan. Okay, maayo. Pero sa Bible, ang pag-atog simbahan, dili siya matawag maayong balita. Maayo lang, pero dili siya matawag maayong balita. Magambo, maayo dili? Maayo. Pero dili siya matawag maayong balita. Pansin na to, mga kaigsunan, sa Biblia, ang maayong balita, walay lain.
kundili ang Panginoong Hesukristo lamang. Yan ni si Jesus sa kalibutan para bayaran ang atong mga sala. Okay? Ngano man, kay ang Biblia nagsulti nga dili kayang bayaran sa tao ang iyang sala. Dugo lang ni Jesus, kamatayon lang ni Jesus ang pwedeng mubayad sa atong mga sala. Si Christ ang solusyon niya. Dili ang ato ang kinabuhi. Okay. Dan karon, nagbasa ning Yunoko. Kabalo mo siyang gibasa? Nakabasa siya nga naa kunoy sama sa karnero nga gidala sa ihawan. Unya, dili mutingog isang patyon. Tanawa ha? Ang iyang nabasa na ay karnero gidala sa ihawan unya bisan patyon dili mutingog. Karon wala siya kasabot insa ni nga karnero. Kabalo mo kinsay nagpasabot? Kinsa? Kinsay nagpasabot aning Yunoko? Si Felipe, di ba? Ingon sa Ginoo kang Felipe, Felipe, at tua o abayi kining tawhana unya ipasabot ni sa iyaha kay wala ni siya kasabot. Okay, karon nato si Felipe, habang nagdagan si Felipe, nagdagan pud ang karwahe, ingon si Felipe, nakasabot baka sa imong gibasa unsay tubag sa Yunoko? Nakasabot wala? Wala. Ha? Wala. Tanawa ha? Hinimbang na tao. Sigig atog simbahan. Sigig tuon sa pulong sa Ginoo, pero wala kasabot. Pero mas ganahan ko ani nga tao. Kay miangkon jud nga wala siya kasabot kaysa kanang mga tao nga wa kasabot pero nagkunwari nga murag nakasabot. Mo nay lisod pasabton. Amen. So dire unsay giingon dire? Ingon sa Yunoko, wala man ko kasabot. Unsaon na ko pagpasabot kung walay magpasabot? At di yung kakasabot kung walay magpasabot. Di man pwede munaog ang Ginoo unya siya musulti. Di ba? Ang gigamit sa Ginoo karon dili iyang kaugalingon. Kinsa? Si Felipe. Okay? Si Felipe ang gigamit para sa Yunoko aron ipasabot ang maayong balita. Ang tawag dito sa iyang nabasa igsoon, maayong balita. Nganong gitawag man siyang maayong balita? Kay ang iyang nabasa mahitungod kan Jesus Christ. Ingon pa sa Yunoko, tug-ani ko kinsa ang gisulti at gisultihan ani? Ang nagsulat ba o duna pa bay lain? Tanawa wala siya kasabot. Balo mo pag-abot sa kaluwasan, daghan ang wala nakasabot. Abi nila mutuo magbuhat og maayo aron maluwas. Abi nila mutuo magpabautismo aron maluwas. Daghan ang wala nakasabot ni ana. Ingon sa Biblia, ang paagi sa kaluwasan mutuo aron maluwas. Kay grasya lang ang gihatag sa Ginoo. Amen. Aron, unsay gibuhat ni Felipe? Gikan jud sa iyang nabasa hangtod sa katapusan, gipasabot ni Felipe. Tanawa ha, habang nagsakay silang duha sa karwahe, wa ko kabalog. Wa kato si Felipe, wa pud to siya kabalo asa siya dan-on atong tawana. Basta ni sakay lang siya. Sakay siya dito. Karon unsay nahitabo? Gipasabot ni Felipe. Ang pangutana, nakasabot ba ang Yunoko o wala? Diya pun mo ang wa pun mo kasabot. Nakasabot kay naa may nagpasabot. Di ba? Oh. Di ba gipasabot ni Felipe ang Yunoko? Nakasabot wala? Nakasabot kay ngano man? Naa may nagpasabot. Kanang tao nga di kasabot, kanabitang dili mo angkon nga wala siya kasabot. Unya bisag unsaon nimo nagpasabot, basta dili siya mo angkon nga wala ko kasabot, di jud na makasabot. Lahi nang tao bitaw nga mo angkon nga wa ko kasabot, unya naay magpasabot, makasabot jud na. Amen. Nabay kalainan? Nakasabot ba mo sa Bisaya? Ay mga Bisaya ko tanan, di ba? Balik ko na ko ha.
dali makasabot ning taong muangkon nga wala kasabot unya na ay magpasabot. Tama? Lisod ah, dili makasabot ang tao kanang dili muangkon nga wa siya kasabot unya na ay magpasabot. Bisag na ay magpasabot pero di ka muangkon nga wa ka kasabot igsoon, di jud ka makasabot. Kaya ang karakter sa Yunoko mas ganahan ko. Ganahan ba mo sa Yunoko? Kabalo mo unsa nang Yunoko? Ah, wala man din mo kasabot. Kapon. Kinapon na. Oh, kinapon. Kinapon. Ha? Kapon. Kinapon. Mao nang di na mabati bitan niya gugma sa babae. Mao nang Yunoko. Kay ano man, ang iyaha manggong trabaho sinaligan sa mga reyna. Eh kung dili ka kapunon, mahigugma ka sa reyna. Mga gwapa ra ba ditong mga reyna? Ha, di ba? So dire, unsay nahitabo karon? Samtang nagsigig share si Felipe sa Yunoko, nakasabot. Tama? Nakasabot. Okay. Pangutana, nakasabot na bata sa maayong balita? Nakasabot. Ayan. Amen. Nakasabot na sa maayong balita. Okay? Ang maayong balita, mao ni ang kordero sa Dios nga ni anhi para pagwagtan sa atong sala. Aning kordero sa Dios, mao ni si Jesus Christ. Okay? Dan karon, sa sige nilang share, nakasabot na ang Yunoko, unsay iyang nasiplatan habang gadagan. Ingon ang Yunoko, oh, naay tubig. Naay swimming pool. Dili pa swimming pool to sa una. Naay tubig. Okay? Unsay giingon niya dire? Ah. Anong dili mo man? Ingon pa sa official. Ani a may tubig? Nganong dili mo man ako bunyagan? Okay? Kinsay nagdesisyon nga magpabunyag? Siya. Si Felipe o ang Yunoko? Ang Yunoko. Nganong nag-decide siya magpabunyag kay nakasabot. Okay? Nakasabot man. Kung magpabunyag ka nga wa ka kasabot, naligo lang ka. Naligo lang ka. Okay? Walay nahitabo sa imong kinabuhi. Naligo lang ka. Ang bunyagan din ha, katong nakasabot. Unsay ipasabot sa imo ha, ang bunyag o ang maayong balita? Ang maayong balita. Kay kung makasabot na ka sa maayong balita, dili na lisod pasabton sa imuha unsa ang bunyag. Kay dali na nimo masabtan nga ang bunyag dili makaluwas, ang maayong balita moy makaluwas. Ang bunyag dili makahuga sa sala, kun dili ang maayong balita moy nakahuga sa akong sala. Kung makasabot ka sa maayong balita, walay rason dili ka bunyagan. Unsa man ang bunyag? Sa Bible, ang bunyag is baptizo. Original nga kopya, baptizo. Immerse, ituslog jug ka, iana. Lahi tong pisik-pisik, lahi tong ituslog. Sa Bible, dili pisik-pisik ang gigamit. Tuslog. Nanaog sila, di ba, sa tubig? Okay? Kinsa man ang bunyagan, ang bata o ang dagko? Ang dagko. Kay ngano ang dagko? Tungod kay ang dagko maumay naghimog desisyon kay nakasabot ang bata. Mama pa ang mag-decide ana. Kay wala pa na kasabot. Pero inig kahamtong na sa bata, siya na ay magdesisyon para bunyagan. Okay? So, karon mga igsoon, bless ka ayuta. Kay ang kasulatan tukma sa tuang gihimo. Dili ta mo gawas sa kasulatan. Unsay gibuhat sa kasulatan, unsay gitudlo, mao na atong ginasunod. Baptism. Usbon nako. Ang baptism dili membership. Ang baptism dili religion. Ang baptism simbolo nga ikaw nahiusa sa iyang pagkamatay, paglubong ug pagkabanhaw. Nahiusa ka sa iyaha. Amen. Amen sa likod. Amen. So daghan kaayong salamat no sa pulong sa Ginoo. Inaot mga igsoon nga human sa baptism wala natapos imong kinabuhi. Pagpadayon ka mga lagad sa Dios. Pagamit na ka sa Ginoo. Di ba? Pagpagamit ka sa Ginoo, pag-abot sa Sunday, mag-isip ka unsa kaya ang akong pwedeng ikatabang para sa paghimaya sa Ginoo. Pwede ka mag-special number, pwede ka mag-ready sa mga bangko, unsa ba diha, di ba? At least
human ang tanan, gipagamit na nimo sa Ginoo ang imong kinabuhi. Hangtod mo balik si Jesus Christ, aron kuhaon ka. Amen. So, daghan kayong salamat o maayong udto sa atong tanan.